Ang mga CFD, mga higala, mga kaigsunan, dili sila mutuo, musabot, dihas Biblia, ug di nila dawaton ang pinulungang let the Bible interpret itself. Dili nila dawaton ang pinulungan nga let God interpret His Word. Dili nila dawaton. Nga naman, they are not believer of God's truth of the Bible. They always believe that the Bible is not completed as a source of truth. They believe there are many books like Magisterium, Tradition, Encyclopedia, Google to guide their faith, to guide the truth. That's why the understanding of this is far away from the truth because they did not believe the Bible can interpret itself. Kining maong mga tawhana, grabe bisag unsa na lang ang ilahang hunahunaon o maabot sa ilang pangunahuna para aron ingnon nga nakasabot sila sa balaang kasulatan. Okay, nga itong higalang member sa Seventh-day Adventist o defensor sa Seventh-day Adventist, ilang ipamugos nga ang Biblia ang makasabot lamang sa iyang kaugalingon? Dili pwede, oy. Nga naman, kung maingon tang ang Biblia lamang ang makasabot sa iyang kaugalingon, useless ang gingon ni Ginoong Jesucristo nga, panlakaw kamo, tudlo sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Mahimong useless ang mga magtutudlo kung ang Biblia lamang ang makasabot sa iyang kaugalingon. Igo na lang ta magbasa og maahon. Nunid na ng mga pastoy, nunid na lang tawagan ng inyong pundo kay kung magbasa ta makasabot ra makagihapon di ta. Kung walay gitawag og magtutudlo. So, usa na kada kong bakak nga moingon ta nga ang Biblia ang nakasabot lang sa iyong kaugalingon. No, basta gani libro na agyon ni responsableng teacher. Dili mo gawas ang libro kung walay teacher nga magtutudlo or mo interpret ni anang maong gitawag og libro. Unya dili bakako na nga to ang Ginoong Jesucristo. Na number 1, nagtukod siya iyang kaugalingong simbahan. Unya one of the purposes sa iyang simbahan nga iyang gitukod mao ang pagtudlo sa mga tawo. Tudluan ang mga tawo. Naa siya responsableng gisugok nga tudluan ang mga tawo. O sa man ang tawag anang itudlo sa mga tao, katong itudlo ni Ginoong Jesucristo. Wala man siya masulti nga, tudloin sila sa tanan kung gisugo ninyo niya, Biblia lang inyong basihan. Wala, oy. Never na mabasa sa gitawag og balaang kasulatan, kana nga gitawag og butang. So buti pasabot kung may untang i-interpret or maka-interpret ang Biblia sa iyang kaugalingon, usa ka na kada kong bakak. Usa ka na kada kong palso, kumbaga, in terms of faith. Nga naman kay mamahimong walay pulos ang gisulti ni Kristo nga tudloi sila. Number 3, kanang giingon ni San Pablo ba nga unsaon man pagwali kung walay pinadala. Madawat ang pagtuo pinaagi sa pagtudlo, pinaagi sa pagwali, dili aron pinaagi sa pagbasa. Kanang pagbasa one of the tools ra na nga makasabot ta, masayod ta sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa mga magtutudlo kay dili Biblia ang gisugo nga magtudlo. O gusto lang yun ninyo ipalusot no, kay para ingnon nga sinugo mo sa Ginoo. Kay kanang inyo ang mga magtutudlo, o may connection kang Kristo. Ang connection ana dito raman sa mga Amerikano ni abtong 1863. Muna nga likayan ninyo ang tawag ining legit nga succession nga nahitabo from the 1st century AD until now. O man yung purpose din na nga inyong i-deny ang tawag ining i-deny ninyo ang teacher, i-deny ninyo ang simbahan nga magtutudlo. Kung man yung purpose kay para i-connect ninyo inyong kaugalingon sa nakasulat sa balaang kasulatan. Again, dili makasabot o kung sakman pa ba, dili maka-interpret ang Biblia sa iyang kaugalingon. Gawas nga na mo interpret ni ini nga gitagaan sa balaang espiritu nga mo ay mo interpret o mutudlo concerning sa sugo sa Ginoo. So kana di ta magkuan. And lastly, ingon pa niya nga nila nga tawag ini nga ang Ginoo daw makasabot daw sa what bitaw na ang simbahan, di ba? O Biblia na gani mismo nag-ingon. Ephesians chapter 3 verse 10. Unsa may giingon ni San Pablo, kay pinaagi sa iglesia, pinaagi sa simbahan, igatudlo ang kaalam sa Dios diha sa nagkalain-laing paagi. Wa man giingon nga pinaagi sa Biblia. Yabag. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official,
RJ Sano de Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid natin mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.